Luto na po ta ani! Sus, ubra ning kinabuhi ani ay. Luto! Kaon itong bana! Lablab! Bana ko sige higda oh. Sa di munggo ni oh, mo isagol ani, way baboy, wala isagol ani, bisag nangka na lang. Lablab! Oh! Mata sa gabi, sig tulog be! Ayun, lagot di ko ani ay. Halingin ko! Ay, boy! Sabara, natulog ang tao. Sumurong ka noon. Dili sa ba, pahitag nangka dito! Katulpo ni magluto ko panihapon na po! Saan pa ka? Mura mo nagkumpa. Gutom na kayo kami! Sa? Gutom na kayo kami! Oh, na anak din, dudong kulot, gigutom na po niyo! Ipagutom na po mo. At grabe, ka oras ito gutomon po noon. Mura itong bukas ano na itong pundo po noon ninyo. Ay sige, tama, pahinga ka, tulog po niya! Sala mo ganun ni Magot. Imong buhok, Amerikana, atong anak po rin ang buhok. Ano, buhok. Ako, ano? Ay naglaro, laro ta, kay Pirti, may nakong salot, ana! Sorry, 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 sorry. Suswangan na. Rutana, di ko ano mo pirmi taga oras, taga minuto. Ang anong inanit? Anak ko, gwapo na kayo. Ako, lahi ko na. As, sinakay, uya-uya ba? Ana po ni siya, ako na pasanginlan! Pirmi balik sa kunuhuna ako. Nga, di ko sayba. Mga tala ko, nunodol sa buhok atong anak. Ayaw mo, sige, gaway, di! Tungod na ko, di! Eh, wala mo mag-aaway tungkol nimo dong. Ang ako lang. Oh, nangutana lang ko nung manong pinaanak kalain nung adong kay anak medyo takadong suswangan na kaliwat ko gwapo yung tawas kadugay na ko niyugyug. Di, dito, be! Sama na. Puan nito, pangitag idea, ani! Puan ni dug! Ay, kung inalang, anak ko rin sultan maura, ni! Munggos. Monggos! Unsa may para sa ni? Pangita nitong nangka! Kay sagulan ko ning nangka! Kay mangutang ko to silingan og gamay baboy para mulabi ko ni siya! Pareha sa relasyon ba? Mulabi pod! Ah, sige, plasta ng munggos ra. Usap puno ka noon. Mangita ko sa nangka silingan. Kaya magluto pa ko! Sige, kuan oy! Sapad ni mo, eh. Sigsig sa sapa mga kasi yaw yaw. Eh. Porte na naman yung Oh, sunod na, eh. Oh, buhat, buhat, oh! Perte na ng barata sa kong singot! Na, pirmi pa dito, mahabuan ka na gabi eh! Yaw yaw. Eh. Oh! Na, sige! Sige, sige, bitaan ta ka. Eh, bata, oh! Ah, ara ara ka naman, ano ka Di na naman dudong kulot! Nangitan, Sige, pagkaon! lutuan ka na pagkaon na pagkaon ka na ha. Ha? Sige, kabala ka na. Atos ko to. Ah, mga paro man dyan, mangulata, may noong sugoon noon! Sorry, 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 sorry. At pinagkamitis kami pati siya kay pagdakilangay! Ayaw ng tagay-tagay, ha! Oh, lagi, sige, sige. Dali! Dali! Ay, nagkapit-kapit rin sa mga silingan kay magtawit-tawit ng pagkis-kismis! Ay, nakapit-kapit! Hindi mo ba ba? Masuko, masuko na kaya ka! Masuko na kasama! Sapa kay kaon ni mga mauna ta silingan. Ano ano na diri? Sab. Nuko ba ka sa nuko ka suko. Dali, dali, ah! Pangita to, to, to! Pangayo dito o palit dito og! Nangka kay ko nilutoon! Pagdali! Pagdali! Ay, kapuya ning minyo! Kabalo lang ko inani di ay! Wala ko na minyo! Bintay! Oy, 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 oy. Sige nga asawa, sige panugog nangka nga wala binangkas tindahan baya. Hibog pa ni mga wa ko nangka ni. Kay tao diri. Ay nangka. Sis. Namit jud kay ni subakal ay subak butang na sa munggos. Wato ganing katunga ani para di mo mala bawang kay apring ka oy. Tumaapil ang kabot ani ron. Tayo na. Nana dyan yung nagkuhan sa munggos. Ay! Lami ani. May gigutom nang kami ay, di ba pong daddy mi ay? Tawana, nanana mo rin dadin mo. Oh, di man ka pagkadugaya man nimo. Ha? Kung may kinagdalak nang ka. Dili dito ko sa silingan nangawat ito nangka. Uy, mo na nga ikaw ka. Ano di mo may paagin ka kaluto ka rin munggos kining nangka. So puno ka noon. Uy, balik ko na ko dito sig kuha. Unsa man tawag? Sinadakpan ko dito ba sinutuan ko dito na sinaw di Di mo ba? anak mo pakano rin kinawa. Ay, sus kira na hayo na ko dito. Uy, kinangawat ka kay katunga ra po. Hayo na ko dito sige ko ko sa pakot Sa sa rin sa na ay mga awat na ay. Strikta mo kay kadako mura mo no Amerikana Bisaya nga liwat. Ay, nasi sukol-sukol ka, musukol na ka kasama. Dali na ka no mulakas ko to. Ay, nakigluto. Ano ba isubli ka? Luto is dudong kulot. Gani, mura mura. Eh, hapitan dito sa permitis eh. Tawara ni mga awat noon siya. Uy, ngano man ning akong nangka nga gikawat man ning katunga ra magikuha in taon ani wa naman lang ni hutda. Uy, mare! Kakita ka kinsa nakawat ani akong nangka dinhi? Pwerte ba akong tanong man gikawat man in taon wa naman lang taon ni hutda. Kaya ko lang taning hatag sa gamot. Asa man ning mga kawatan ang makita na akong pangwaan ginako sa hotel. Nagkakita na ba ako ganiya nga naay nanguha og nangka? Kinsa man? Katong tambukon. Tambukon kanina. Unya, kailan kasi ang naong? Oh, Gapuhon. oh, gwapohon oy. Oy, insik Basig insik makita na ko ron. Basa ha, kakita ka ha? Oh. Ah, ikaw gyud akong itug-an nga ikay nagsugid na ko. Mao na. Oh, nakakita gyud ko kana siya o kana no. No. Ay, to to tara tara. Ikaw na nagkuha sa akong nangka. Wa naman lang ni hutda in taon nagputol. Ay, gibilan wa maguni. Isa ka na ingon na ako ang niya ng kara. Ha? Kita ka? Naka-ebidensya? Oh. Siya nga kita mo na. Kay siya may Ang nagsugod. imuhang naong. Ako ya kuha, kita di ka. Oh. Usalang, naka-ebidensya, kita ka lang kupad ko. Ay, basta disura. Nga, tinuod yun, nakitaan ko nimo. Ikaw tagian ni nangka. Ay, Ano mo usaba sa barangay ko ninyo ba? Di ba? Nagluto ko itong munggus, nagluto ko itong munggus. Sa munggo.